Pitia jud mo G oy. Grabe na kung inlaban nimo ba. Hello, Mon? Dayon daw niya. Sige, sundo ako niya ha. Mga 7. G, Ah, giningaw jud ko nimo G ba. buang jud ka man ba? Lagi, cross my heart. Ambot, daot jud. Bantay na eskuha. Kumusta man pagsakay-sakay nimo sa akong motor G? Bitaw mon oy, sa kaduga-dugan ako sisakay sa imo, bro. Nagpangita na ako sa imo ba? Pangita ka? Ako sa G, napangita sa kusimuha ba? Buang jud ka oy. G, naakoy ka ng pick up line sa imuha ba? Pick up lines? Ano man na? Pasahero ka ba? Pasahero? Ano man? Grabe ba? Saki ko bi? Joke rago doy? Daot jud ka man ba? Ato ako niya man ha. Unsay mon? Ya, nalagi ka diri. Ganina ako naminan mo ba? Kinsa man imong katawag? Uyab nimo na? Nananguyab pa lang ya. Uyab-uyab. Way ka na mag-eskwela. Sulod dito. May pamanghugas na plato. Salamat jud kay mga pare kay gipahiram ko yung motor. Makapa-atshop na jud kong GG ani. Paingon na ko G. Naan ako G. Mon! Nagpasalamat ko nga niabot na ka. Kay wala ko magdahom nga ikaw di ay maakuha. Nagpasalamat ko nga niabot na ka. Grabe ba? Nagkadugay, nagkagwapag yun ka. Susuan, dugay lang may istorya. Pero time sa, bago na pala ganyan mong motor. Oo, kanang gipahiram sa kuha. Sa itong mga schoolmates sa una ba? Classmate sa una? Si Santino ug si Tiburcio. Si Tiborcio, kata nakaigit pa grade 2. Mo to siya. Mura nagog ikaw. Tigit mo gano'n na. Patakara ka, wala uy. Ako dito? Ikaw Grabe ba? Mo din ni Simon ha. Pantera ka. Tara na. Tansa. Ya? Asa man ka? Panang paingunan ako yato di mo ang manghudya. Unsay kuya? Pag-angkol ra. Pareha ra mo kitag edad. Di pwede. Di, sakay eskuha. Katod na ka. Ya. Grabe ba? Magbura-benta ni hinirman akong motor. Tara. Ako yatod nimo. Sayar ako sa kaya. Nganong gusto mo jud ka mo sakay saya ha? So kay magut na ko to siya nga masahiro ay ya. Mamasero ay? Mamasero ay detong mananapa to? Oo ya. Siya akong tigatod sundo usahay. Wala kay maayong kaugmaon anang mamasera. Tara. Ya.
grabe ba. Nindot na kaya tong porma pero sa likway rata sa kuya. Isuda ning ulyamot rata no. Simpleng mamasiruay lang. Naibog sa usa ka pasahero. Isud lang kayo naon-naon ba nga langit yuta na mong kahimtang duha. Yo bro. Oo, wala. Gigi is not here. Oh, she's not even in the office kanina. You know me, I'm worried. I've been searching for hours na. Oh, kanina pa ako nagsigig pangita. Ayaw ra gud sige English be. Ay, sorry. Pero promise, pangitaon yun ako siya gyud. Sige. Balik tayo ko ha. Usa gyud ay kulang na ako sa akong kagulingon na. Pero na si Gigi diri ah. Ingon jud na ako siya nga gusto kay nako siya. Nangarap-harapan jud ug naa lang jud siya. Sus, akong pagigugma ba. Magsigasiga lagi na ang mata sa akong mga pangstorya. Ug naa lang siya ha. Ug naa lang jud siya. Saon ta man, wala man. Maghandom lang jud ta siyang kagwapa permayani ba. Pero ug naa bitaw, ug naa gyud. Ako yung hawkan ba. Kanang ganiya ka, G? Taud-taud na pod. Kanang nadungog mo ako mga pang istorya. Asa ato? Katong sa sinugdanan o katong sa katapusan? Katugong gusto ko ni Muhawkan? Bro. Confirm. Naa siya diri, naa siya kauban no. Ay, may raman jud ko kanang ako ray isa G pero og nanakas akong atubangan. Grabe nang buto-buto sa akong dughan. Unya, tinuod jud imong ingong nga imo kong hawkan. Og imo akong tugtan. Nagpasalamat ko nga niabot na ka. Kay wala ko magdahom nga ikaw di ay maakuha. Grabe ba? Grabe jud. Excuse me ha? Am I disturbing you?